Hey, kailan kumusta? Welcome sa itong panaguban karon dining adlaw. Alamay nga adlaw nga na kaninyo nga tanan. Now, dining gabay ng mga kaisunan. Atong hatagan og pagtagad regarding na diining nagapadayon karon nga investigasyon. Investigasyon mga higala sa flood control project ano maluso nga paghimo adunay mga ghost project akong nabantayan mga higala kining nahitabo karon nga investigasyon murabag nagkaanam og kalayo ba daghay mga pasikot-sikot marabag ba ilabi na kung umino ka sa kongreso mga higala nagkalayo nagkalayo mga higala miabot na sa Davao ang ilang maragisgot marabag nakasinto na noon mga higala nga tuna sa pamilyang Duterte nga kung imong sumahod mga kaigsunan niini mga kasamtangang administrasyon mga higala nahitabo ang ghost project nahitabo ang mga nangadugmok nangabanlas nga mga flood control project hilaw nga pagkahimo substandard malagingon may gala morning nga mga proyekto ang grabe ka mga binuang nga naman adunay mga flood control project may gala mga tipak nakita dito puro yuta ang sulod walay kabilya ultimo kawayan may gala wala simento hastang hilawa mga higala kay mo man ni hinungdan mo gid ni hinungdan mga higala actually sa ko lang gikingon ang pagbaha normal na naginay ba pero ang ghost project mga higala kadto nga mga proyekto na wa pay tuig mga kaigsunan nga dugmok na managingon nga dili gyud na normal nga naman bilyon silent ka mga kaigsunan sukad nga miingkod si President Bongbong Marcos 1.1 trillion pesos mga kaigsunan ang gidapat pundo mga kaigsunan nga gidapat sa maong project ang pangutana karon mga higala ngano na ingon ani mga kaigsunan grabe ang panginambog ni President Bongbong Marcos nga sukad sa milingkod adunay 5,500 ka mga flood control project mga kaigsunan kining tanan-tanan mo kantidad ni siya og 1.1 trillion pesos trillion pero ang pangutana mga kaigsunan nangaguba ang maong flood control project ang uban mga higala ang uban gibutang sa DPWH nga completed pero pagbisita mismo ni Presidente Bongbong Marcos wala diya so muni ang ghost project mga higala so dapat unta mga higala kadto bitaw lang nga hugmak nga mga proyekto wala pa usa ka tuig nga flood control project ang gaguba na sa bagyo nya nakita didto nga gipang pile sinako simento mga yuta ra mga higala walay kabilya mao unda toy unahon pag-imbestiga mga kaigsunan kay ang atong nga nakita karon mga higala sa Senado sa Kongreso nagkalayo murabag ang ilang investigasyon may gala nakasinto na hinuon
nakasintro sa nakalabayng administrasyon, considering nga nahitabo mga higala ng tipak, ng dugmok, ng guba ang flood control project. Wa pa'y usa ka tuig mga higala niining administrasyon karon ni BBM. Nahitabo ang ghost project mga higala sa panahon ni BBM. Daghay mga followers ni BBM mga higala nga hero daw si BBM tungod kay iyang butyag ang kining maluso para kanako mga higala dili gid mahitabo, dili matawag mga kaigsunan, dili matawag nga hero si BBM considering nga siya ang mipasayod, mipalugwa sa maong kining mga proyekto mga higala. Dili na mahitabo nga mamahimong hero si BBM. Nga naman, command responsibility ka na sa usa ka presidente. Sa ina na, siya ron na ba kayo? Sulod sa 4 ka tuig. Ni mong pagserbisyo, wala ka kasayo. Nga, mauna di ay. Mauna na ang nahitabo sa imong administrasyon. Kaminos ba ni? May pirma ka sa mga blanco nga mga budget. Di ba? Sa panahon ni President Rodrigo Roa Duterte mga higala, basta ting budget gali, dili na siya upirma dayon. Iya pang basahon. Basing adunay mga insertion diya. Ang natabo mga itang BBM mga higala, considering nga adunay grabe ka malusong nga budget mga kaigsunan. Iyang gipirmahan. Wala na muagi pagsusi mga higala sa iyang opisina. So karon nahitabo kini nga mga anomalya nga mga transaksyon mga kaigsunan. Mga maluso. Muna yung mga congressman mga kaigsunan nga grabe ang paggara ba. Dapat unta. Diri na mga higala muhimo og investigasyon. Ang nitabo manggid karon mga kaigsunan nasa gimugna nga kining usa ka mo imbestiga. Separate nga investigasyon mga higala. Aduna siya kining nga gimugna karon. Pero ang iyang gimugna mga higala nakatutok sa mga trabahante sa DPWH sa mga kaigsunan. Inay kay mututok siya mga higala. Kung asa nagsumikad ang kining anomalya. Di ba? Mismo ang makatawan na sayod na kung kinsa ang ulo-ulo niini. Nagkatugma man yun. Ang mga panglantaw huna sa makatawan suspek sa makatawan nga maoy nangulo sa anomalya, nagkatugma man yun sa gibutyag sa mga diskaya. Wa man taming may galang nga katuhuan na lang yun ang gihimo sa mga diskaya. Pero maayo na lang ang mga diskaya mga kaigsunan. Kay naaman sila gibutyag mga politiko. Kung diin, ang gibutyag sa mga diskaya may gala, wala nagkasumpaki, nagkapariho may gala sa huna-huna sa makatauhan. Nga siya Saldico o siya Martin Romualdez, apil ng mga congressman mga kaigsunan, nagkatakdo. Nagkatakdo. Diba? Dapat maunay imbestigahan mga gala. Aron nga, dili na malayo ang mga isgutanan. Kaya basing kining mga tawhan na makaigsunan, makagawas na inuuni. Mamalay pinaka-importante kayo.
Ha? Dapat kinibitaw nga paspasan. Karon mga kaigsunan, maminaw ka sa Kongreso. Ha? Pangitaan nila og sayop ang nakalabay nga administrasyon. Niabot na sa Davao mga higala. Ha? Unsa man na ay pinakaulo may gala sa buaya. Ha? Si Martin Romualdez sa mga kaigsunan. Saldi ko ang pangutana karon. Nabay plano ang atong presidente. Ha? Nga mumando sa pagpauli nga tunakang saldi ko. Naabay plano ang atong presidente nga paimbisigahan ang iyang igagaw nga si Martin Romualdez. Aron nga masayad ang makatawan, gumikan kay ang makatawan, naghulat. Ha? Dili kay na ay resource person gisahon kay ipaistorya ang nakalabay administrasyon. Di ba? Binuang na nga investigasyon. Ha? Dili na makahulat ang makatawan. Gumikan kay gusto sa makatawan. Ha? Kung kinsa ang nangulo ni inig grabe. Ha? Ano maluso nga budget mga kaisunan? Kung kinsa kini mga congressman mga higala. Ha? Ang narambigit ni ining pangilkil ni ining mga kadto na sa mga kontraktor mga higala nga maoy hinungdan katong mga congressman nga nakadawat og porsyento nga maoy hinungdan nga ang paghimo makaigsuran sa mga proyekto flood control project dili na lig-on mga higala, dagway lang ang lig-on pero wala ray isa ka tuig nangaguba na munay dapat sa pagkaroon makaigsunan ang atong presidente mingon ra nga na ay anomalya pero mismo ang atong presidente Miguel dili makaintuto dili makasulti kung kinsa na dili makapaimbestiga mula karon mga higala matanaw ka sa kining kongreso way lami kay na ay resource person mga kaigsunan moingon nga muuning tuig panahon di BBM mga kaigsunan nakahimo sila og anomalya binuang sa maong mga project gusto na may noon may galang ipatug-an pod pugson sa pagpatug-an may gala sa mga kalihukan ato nakalabay ang administrasyon kung gumingon may gala nga wa may naitabo nga anomalya kan adto i-contempt dili katuan tan-awar klaro kay itong gagibutag may gala sa pamilyang Diskaya nga muuning mga tawhana 18 ka mga congressman nanganlan po ang pangalan ni Martin Romualdez saldi ko ang pangutaan na karon ang atong presidente naabay kagahom naabay kusog naabay ngipon nga mupapauli nga tula kag saldi ko naabay ngipon nga imbestigahan kanang iyang first cousin wala. Di ba? Maayo lang moingon si Pangulong Bongbong Marcos may galang nga naay korupsyon. Naay korupsyon. Ang pangutan na niya, kinsa? Kinsa na mga politiko ha? Kinsa ang nalambigit? Kinsa na mga tawhana? Wala. Muna problema karon mga kaigsunan. Unya ang itabo karon sa mga followers sa may gala ni BBM, hero daw si BBM. Uy, hero. Dili pwede mamahimong hero may gala. Ang usa ka presidente nga walay gihimo. Syaro kaayo. Imposible na ba? Sulod sa imong nga upat ka tuig nga pagserbisyo, hapit mag-upat mga kaigsunan. Karon pa nimo na sayran nga nagkaguliyang na ang mga katawhan.
Ha? Unsa may imong gihimo sa imong nga intelligence fund? Ha? Dako ka intelligence fund makaigsunan sa atong nga presidente. 4.5 billion pesos ang iyang intelligence fund makaigsunan. Unsa may iyang gihimo? Ha? Naba siya gihimo makaigsunan nga babantayan ang kwarta sa katawan nga dili kini maabusuhan sa mga congressman, sa mga opisyalis sa DPWH. Ha? Nga dili maabusuhan ni Martin Romualdez, Saldico. Mamalay problema karon ba nga ikala? Ha? Gawas no. I-relax kaayo. Si Martin Romualdez sa makaigsunan. Igo ka na resign. Ha? Ha? Nagbungda pag resolusyon ang iyang nga mga kapartido sa House of Representatives. Resolusyon makaigsunan nga pasalamatan. Ha? Pasalamatan si Speaker Romualdez sa iyang maayong record. Ha? Maayo daw. Ha? Tarong nga pagserbisyo. Nga bisan pa man ang mga katawhan makaisunan nasayod na. Kung unsa nga klase ang nga pagka-opisyal. Siya Martin Romualdez singgit sa makatawhan mga igala nga imbestigahan ang pangutana karon mismo pa ang atong presidente makaigsunan ang mudipins kang Speaker Martin Romualdez. Muna naka-maot mga igala. Ha? Maminaw ta sa Senado, nagkalayo. Ha? Di ba? Nagkalayo. Mulang ang mga resource person makaigsunan, puro bakak. Ha? Walay mga kontraktor may gala nga mutudlo sa mga politiko may gala mga congressman. Di ba? So, ingon ali mga kaigsunan, ang mga nag-imbestiga ni ining maanumlusong nga transaksyon, nag-imbestiga sa mga resource person. Ha? Kung ingon ani mga ilang ginahimo nga imbestigasyon. Ha? Dako ang posibilidad makaigsunan nga ang ipang istorya sa mga resource person, puro na lang mga bakat. Uno may gala mga kontraktor, giimbita. Sa kadagan nga kontraktor, may gala 15 ka mga kontraktor. Walay miangkon nga naghatag sila og kwarta sa mga congressman, mga politiko. Bisan nangurog na mga kaigsunan katong wawaw ba to? Nagkurog ng mga higala. Nagkurog-kurog na. Dili alos makatubag. Wala mangyapon. Di mo tugaan mga higala. Na ay diskaya pamili. Ni-mention og pangalan, dili pod tuhuan. Sa mga nining kasamtangan nga nagdala sa Blue Ribbon Committee, si Panpino Lacson. Sa Senate President Tito Soto, dili mo tuo sa pamilyang diskaya. Ang pangutana karon may gala, kinsa pa may tuhuan. Ang Kongreso mga gala, dili gyapon mo tuo. Dili mo tuo sa mga gipang butjag sa mga pamilyang diskaya. Kay lagi ang ilang giuna, ang ilang giimbestigahan makaigsoon hastang layo. Nagisgot na og Davao City, pamilyang Duterte. Ngano magisgot man mo sa nakalabing administrasyon? Nga ang budget karon mga higala, panahon ni BBM mga kaisunan sa flood control project, 1.1 trillion pesos. Nangadugmok lang. Wapay tuwig nangadugmok. Nangaanod sa baha. Adunay ghost project. Dapat mo ni ang imbestigahan. Diba? Nautunta nga mahatagad kini og pagtagad sa mga nag-imbestiga. Ni ining maanomalya nga flood control project. Sa tumagagsuna na mga suki na itong mga tigya paminawan, dagang salamat nga na kaninyo. Dalay good ng Diyos. Ayo-ayo nga na kaninyo. Bye-bye.